Usa ang magdahom nga ang kanhi kasagbutan nga dapit sa barangay Dawis Sur, lungsod sa Carmen. Mapuslan di ay, og karon nahimo na nga usa ka vegetable garden sa Sugbusog program. Napuno na kini karon og lain-laing mga klase sa utanon ug herbas. Kini sama sa pechay, talong, kamatis, okra, agbati, sili, tangad, kamunggay, kalabo, sabila ug uban pa. Matod ni Cesar Dueñas, barangay kapitan sa Dawis Sur, dako gyud ang kausaban nga hatod sa Sugbusog nga programa ngadto sa katawhan, kay nakat-on na ang katawhan nga magkugi ug duna usab sila'y mapupo ug makatabang usab kini sa ilang panglawas. Nagkakaroon salamat Gop sa inyong programa nga Sugbusog, no? So nag-aayon ka na inyong programa. So ako lang may panginaot nga handa kini yung programa ni Gop, mapadayon pa gini aron na makaluwas sa krisis ba sa atong pandemya karong panahon na. Bisan sa kakusog sa uwan, gibisita gyud ni Gobernador Gwen Garcia ang maong vegetable garden sa barangay Dawis Sur. Kuyog sila si Kongresista Duke Frasco, Bukal Red Duterte ug ubang mga opisyal sa probinsya. Sa iyang pakigpulong, wa makapugong si Gobernador Garcia sa iyang kabilib sa iyang nakita sa maong vegetable garden ug nakaingon nga talagsaon kini kung itandi sa ubang nurseries o vegetable garden sa lalawigan. Pagka-unique aning barangay Dawis Sur, asa ka nga contest nga mas makalyabi sa pagpaindigay sa kompetensya kung dili tapad-taparon. Mao na. Pagka-unique anino? Ha? Wa na kay dili na lisod ang judging. Kay kausaran niyo mo tuyokon. Di ba? So, congratulations ninyo dinhi sa Dawis Sur. Pinagdaog mo ng Dawis Sur Sugbusog. Uy, sa tuwag sa kanindot, no? Para masayon po mo, ang evaluate ako sa drama. Sa tanaw pala mo, dumadaog naman ng Dawis Sur. Matod ni Dueñas, giusan niya og butang sa usa ka lugar ang 7 ka purok aron dali maatiman ug sayon mabubuan ang mga utanon. So ang tanong purok diri na ko gipabutang kay ngano ang nahitabo ko na ni sa una kasagbutan ra ni siya, no? So tan-aw na ko murag wala tay kayuhan nga may sasagbut. Nagsige tag paguna niya at the same time tubo na pod. Gusto ko na ko nganong usa ari diri para maatiman, no? Para maatiman siya ba na ang pagbubo ara. Whereas kung adto ka sa lain nga area, unsaon nimo pag-atiman pagbubo, so medyo mutapol ang magbubo tungod sa gilayon. So atong ginabuhat, diri na to gibutang. So dako kay siya og nunta kausaban ikan sa kasagbutan ay mo nang utanunan. Atol sa maong pagbisita ni Gobernador Garcia sa Dawis Sur, dalingaw usab siya pagpamupo og mga kamatis. Ingon man si Kongresista Frasco, gawas sa Dawis Sur, gibisita usab ni Gobernador Garcia ang ubang nurseries sa Carmen, sama sa barangay Luyang o barangay Kantumog. Sheila Gravinez, Balita sa Subo.